dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, dining tungura karon, ano sab kini ang programa sa PBCM, kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug kini karon ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga mga dapit kaninyo o mga panginaot na kamong tanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas, nga mo'y magamit na tungpunan sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, o kung may pasahon man nga referensya nga gamit dili kini gamit para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura mainito namo nga pagpangamustas ng makaigsunan no sa PBCM compound. Kumusta kaninyo niya tong hugot yun nga nagbarog, labi na sa mga kaigsunan sa nagakalilain nga mga dapit karon nga nagapatalingog. Kumusta kaninyo labi na sa mga chapter president nga nag-angkon og radio station para maialagad kini sa mga dapit nga naa sila diha na destino. Kumusta kaninyo? O alang sa tanan usab nga mga membro sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong obligasyon para sa pagpanglikom sa PBCM Palace Reconstruction. O kumusta usab dinidapit sa Tagulan no, sa mga membro Tagulan Misamis Oriental. Kumusta kaninyo? O diri sa dapit sa Cagayan de Oro City o diri dapit sa Manolo Portage Bukidnon. Kumusta? O karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kahigalaan ug mga kaigsunan? Kinausab inyong igsuon ebanghelista Brother Dibs Rizaba. Katambayayong nausab ninyo karon ining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ug naihatag ko pa kamo sa kabang ministro o ebanghelista. Kumusta usab mga higala ug mga kaigsunan? Kiniusab karon ng imalagad ebanghelista Brother Armar Nagkasao. Aron usab sa dili pagdangan makauban pa ang usa ka ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsunan sa gihapon? Kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magiguban usab kaninyo pinaagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kitang oras mga kaigsunan sa inyong pagsunod sa programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aduna nay 38 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mabati ang programa. Matag Sabado kita o aduna usab matag adlaw Domingo sa inyong pagpatalinghog. O katangi usab nining bulan sa Pebrero ang programa sa PBC mahimo na ganing 39 ka radio station na. O magpahigayon kita sa opening dinhi sa Malanga, Zamboanga, Sibugay, diin gi-sponsoran kini sa mga pamilya Lopez. Nag-sponsor nini usab mao si Brother Julito Loloy Lopez. O kumusta kaninyong tanan nga nagasud-ong karon sa ato ang programa live sa Facebook, ingon man nagapaminaw sa ato ang programa sa radio. Dining takna karon og dinhi ning maong sibihan sa inyong pagpatalingog. Kumusta kaninyong tanan? O sa tanan nga mga miyembro sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig mga kaigsunan. Ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawhag ang tanan nga mga miyembro sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa inyong pagbatalingog dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati ninyo din hining maong sibihan sa RPN DXQ o Radyo Ronda matag Domingo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon. Adunay pagsubli dinhi sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna 12 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kapunon. Live sa Facebook ang programa. Makita usab ninyo kini sa YouTube, ingon man masud-ong kini ninyo sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw Sabado sa inyong pagpatalinghog dinhi sa Power Radio. Duha ka hugna mga kaigsunan, unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabihon. Live yapon sa Facebook ang programa. O gitagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother Dever Rizaba.
Usab ang naghatag sponsor niini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Ato usab nga gikumusta nga ato ang PBCM program listener or watcher dinhi sa Purok 4 sa Danao, Barangay Danao, Hasaan, Misamis Oriental. Kanunay siya nga nagapaminaw o nagapalanog-lanog sa programa sa PBCM nga mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kumusta kanimo Brother Juanito Bacala og sa imuang pamilya? Ato sabi ko kumusta ang mga kaigsunan, ang mga Perikiti family. Kumusta kaninyo mga kaigsunan? O usab atong gikumusta si Brother Rini Bong Mungkado Perikiti usa sa atong kauban nga PBCM evangelist. Ato usab gipangumusta si Attorney Ramil J. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo Attorney? Ug usab dugang pa alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brother Ronnie, makita niyo sa screen, mao kini 0917-811-8882. Ug usab alang sa itong mga kaigsoon ng PBCM, kung nagalantaw ka mo sa itong video, makita ninyo ang atong mga bag-ong basahon sa PBCM. Ug usab ang uban pa natong mga basahon, busa kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch dinhi sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. Dugang pa, aduna kitay second edition sa kining atong basahon nga ang katumanan sa tagna sa Ecclesiastes 4:15 by Reverend Charlie R. Eugenio. Second edition ni siya mga kaigsunan. Busa kuha na kamo og copy usab niini. Og alang sa itong mga kaigsunang PBCM, kining atong kauban kanhi nga ministro si Mr. Aquilino Valencia, ayaw na ninyo tuuhi kay gitagak o gi-expelled na ni sa PBCM. Kung aduna may pagsibya niya sa kahanginan, dala ang magtutudlo, kana iya-iya na lamang ug wala nay kalabtanan ang pagtulon ang PBCM ni ana ubos sa atong Executive Vice President ug at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio nga mo'y kasaligan ug sinaligan. Ug aron sa paghisgot sa tema, ihatag ko kamo pagbalik kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan, Brad Ron, Brad Deber, Brad Arman, mo kini ang pagtubag sa lain na usab nga ikalima nga komento ni Boy Ortiga, no? Mo ning atong pag-isgutan karon, pero sa dili pa nato kini tubagon ato sang pangamustahon, Brad Ronnie, ang mga nagapangutana kanato aron dili sila mabalisa o mabalaka nga basig dili na tubagon ang ilang pangutana, no? Mo kini nga atong ipahinumdum lang nila nga di ginato balibaran. Okay, Reb, atong i-display ang mga pangalan sa mga nangutana o kumusta di ay kaninyo nga nagapadangat sa mga pangutana. Mao ni ang mga pangalan, Reverend, sa mga nangutana. Una dinhi mao si Boy Ortiga, diin mao ni ang atong gitagaan og pagtubag karon ang iyang mga komento. Ang ikaduha mao si Rigor Isalid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ang ikatulo mao si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ug ang ikaupat mao kini si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. O balik kita sa atong gitawag og uluhan, no, sa tema ang pagtubag sa lain na usab nga ikalima nga komento ni Boy Ortiga, mo man ni atong hisgotan garon. Pero pag motubag ta niini, Brad Ron, pagamahal namong tigpaminaw, aduna kitay standard nga gitulo ni Master nga pamaagi nga kung magtubang ta, dili gyud pwede nga atong pasobrahan o magdugang tas pagtubag o kaha atong kulangan ang mga nakasulat sa Biblia kung kita ay magahimo sa pagtubag niya, Brad Ron. Tinood nga, Reverend, og ang prueba nga din mo atong gibasihan nga kung kita manubag or mupadayag sa atong doktrina di ta magkulang og di pud ta magdugang sa mga nakasulat sa Biblia. Sa mga naglantaw sa ato ang Facebook Live, makita ninyo sa screen ang mga teksto nga naka-display. Og sa mga naminaw sa atong programa sa radio, mao kini ang mga teksto nga akong pagabatbaton. Una dinhi, Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32, ang ikaduha mao ang Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2, ang ikatulo mao ang Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ug 6, ang ikaupat mao ang Jeremias kapitulo 26 bersikulo 2 ug ang ikalima mao ang Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 ug 19.
O kana Reverend ang atong mga basyanan sa ato ang mga paagi sa pagtubag o sa ato ang pagpahayag sa atong doktrina nga di kita magdugang sa mga nakasulat o di punta magkulang sa mga nakasulat sa Biblia. O sa lugar sa atong pagkabasahon doon nga dili ta magdugang, Okay, o dili pod magkulang. basahon taning usa Reverend kining Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32 ang gipahayag mao kini. Bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo dili mo pagadugangan ni pagakunuhuran mo usab gikan niini. Usa mo ni ang among pasikaranan, Higalang Boy Ortiga, mga mahalamong tigpaminaw, nga kung mutubag may mga pasidana nga dili mo pagadugangan, ni pagakunhuran mo usab gikan ini. Busa ang kinatibuk-an sa pagtubag nato sa lain usab nga ikalima nga komento ni Boy Ortiga, Bradiber, atong basahon ang yang mga komento Bradiber tungod kay nagtinubaga lugar sila kang Elizabeth Puloyapoy sumala ni Boy Ortiga, Bradiber. Niya atong pagbasahon rin atong ilispi sa skirino ang iyang hulagway o iyang profile siyang Facebook ni Higalang Boy Ortiga mao kini makita ninyo kung naglantaw kamo sa tong video dayon ang i-display na tong iyang comment mao kini o usab makita pod gani nato din Reb ang comment ni Sister Elizabeth Puloyapoy pero ang ato lang pagbasahon Reb kining comment ni Higalang Boy Ortiga matod pa niya dinhi ni Higalang Boy Ortiga wa man ninyo matubag oy ang isaktong tubag matod pa ni Higalang Boy Ortiga dugang pa dinhi unsaon man nato pagduol sa buhi nga bato si Jehova patay si Hesukristo patay si Master Tomas patay asa man ang bato nga buhi aron atong duolon. Atong nakita no ang iyang tinubagan imbis atong gitubag wa kuno ta katubag. Ngano nga man katubag di tingali ka mamati pod kay nawa man sa pagkasibo ang among tubag sa imo pong mga komento o pangutana. Kinilang daan nga niingon ka nga sa makita nato nga wa man ninyo matubag oy ang insaktong tubag nga matod pa nimo unsaon man kuno nato pagduol sa buhi nga bato. Kini di ang tulo ka bato ang iyang address ani buhi nga bato. Kay matod pa siya ba patay naman kuno. Kita nato ni Rod Boy Ortiga kisa ng Diyosa na nga pagtulunan nga imong apilan nga diri ka kaniadto sa PBCM pero na pobre CM ka kanang gitawag og pobre na kon manabot. Na patay sab kuno si Kristo, patay daw sab kuno si Master. Asa naman tag buhi nga bato aron atong duolon. Wadi kay kabalo nga amo man ang giwali gipasabot nga dili naman papangitaon ipagpabili naman ka sigod sa gisulti ni Master. Nagbuhat-buhat ka sa imong prinsipyo nga dili pinasubay sa prinsipyo sa kang Master. Mao gani gitagaan ka na mog sitas example sa Roma 15:4 og 5 nga sila si Apostol Pablo magamit gyud og kasulatan sa panaghiusa pero ang ilang pag-iusap pinasubay sa hunahuna ni Kristo. Niini pong kapanahonan sa Espiritu Santo pinasubay pod sa panghuna-huna ni Master. Og tungod kay grante nga giingon nimo kay maumang gyud lugar nga sa pagsabot nimo patay na imo ming tuluan nga ipagpangitag pagtulunan unya di na mao ang pagtulunan nga pibisim nga gihisgutan ni Master nga pabilinan. Busa para matagad, ihatag namo ang usa ka awit agig pagpahinumdom nga ang mga ubang PBCM na buang na sa pagsunod. Nagbuhat-buhat, nag-ilag og istorya, dili sila mosubay sa mga ministro sa PBCM nga nagdalagiya, pinasubay pod sa una-una ni Master. Ato sa kining patalingugan, kining awit, nga gikan kini sa Ebanghelyo ni Master, nga atong gi-compose ang uluhan nini ang pagbasol.
Dili ba PBCM man kamo kaniya to, ngano ka na inyong mga sinaktan, wala man nagkatimao. Ang hinungdan kay nakapsan kamo sa salabotan, tungod kay kamo wala na mo sulod sa palasyo, aron maminaw ni Master sa ebanghelyo. Kining tanan plastado na nga gisulti kaniya to, kanang tanan ninyong sinultihan, kamo mapaninglan, kamo ningon, anong nito pa man ni Master nga patay na ug bukog na, matuod nagigda sa kama, pero ang inyong sulti baka ug nang hinubra. Gihap na ni Master katong mga nagpasipala, no more chance, no more chance. Nakamo kanya basahon sa kinabuhi ninyong dautang binuhatan, nahisulat na. Makaangkon sa silot kadrong tanan nga PBCM nga mibulag na, kay si Master ang tinud nga Espiritu Santo nga mao ang manluluwas ta. Busa sa PBCM lang kita magpabiling. Sa PBCM lang kita magpabiling. Atong nabati Brad Ron, Brad Arman, Brad River, nga kining gisgutan na to, nga gikumpos nga kanta, ebanghelyo ni Master nga kinanglan sa PBCM kuno ta magpabilin. Daw Biboy, imam naming tangtangon sa pagka-PBCM, ikaw lugar si Master, maoy among tuhan. Unya, niya pang usa pa kaawit nga gamay pa, gipahanungod kini nga gamay pa, lugar nga bata, ang tod ni dako na nagampo, kauban sa mga tigulang na, wa gyud sukad magsulti si Master nga usbon niya ang iyang gisulti, pananglit kon ipagpabilin ta sa PBCM, mahimong mapadim na lugar ta. Pananglit naghisgot si Master nga mubalik siya sa maorang dagwaya, nalain na lang lugang dagway, dagway na ni Makarayo o guban pa ni Alejandro Badira. Buyag pud mo oy, o ganang imong gituhan boy. Example ni niya atong pamatyo ng awit nga mao ang maghatag yapong tubag base kini sa ebanghelyo ni Master. Hangtod karon dili na ko malimtan, sa bata pa ako sa matag alas 6 sa hapon ako magampo kauban sa kadaghanang miyembro sa PBCM. Bata man o mga tigulang, sila kauban ako nga nag-ampo at tubangan sa among Dios nga si Divine Master. Labas paghihapon sa akong mga panumduman, ang mga sulti ni Master kaniya
Akong nadungog sa mga sulti ni Master, mausap ang nadungog sa akong mga kauban sa kadugay na nga panahon. Pero kini nga mga sulti ni Master nga among Dios, wala na mo kini kalimti. Gipahibalo ni Master nga siya mulakaw. Siya nga mulakaw ug siya daw sabang mubalik. Si Master nagtugon, ayaw ninyo bungkaga ang PBCM, kay kinira nga relihiyon ang pangalan na isulat sa langit. Pinaagi sa mga panganod ug mga kabituonan na porma sa kalangitan. PBCM mao ang ngalan. Wala ba kamo maulaw nga diliman gani ni Master, ipabungkag ang PBCM. Unya karon maghimo na hinuon ug lain. Hanas ba taliwala sa inyong pagkabakakon? Ayaw ninyo idamay ang kadaghanan sa mga bakak ninyo nga mga pagtulon. At kamugitaga na daan alang sa katapusan. Ang impyerno mao inyong pinuy-anan. Hinumdumin ninyo ang nakasulat sa diskomonyo ni Master. Ang dili mo tuo ug ang dili mo dawat sa pagampo sa PBCM. Sila walay kaluwasan. Sila walay kaluwasan. Atong nabati no ang ulan sa mong awit nga ang akong nadungog usab sa uban. Pinasikad nini motong gibili ni Master nga gibuhatag kanta nga dili gyud papangitaon og laing pagtulunan, dili daw si Master magbakak ang pagtulon ang PBC na sulat na porma diha sa kalangitan sa mga kabitunan tinud man na kay naamay nakakita ni ana. Busa sa pagtuo sa uban, abig buhat-buhat ang mutindog niya na sa una. Nga nakakita si Pacomio Pasayon, nga taga Binitinan. Mo kana, unya, kanang nga mga panugon ni Master, amo lugar ng Kalimtan, Boy Ortega. Wa magkagoy sunod-sunod sa mga ebanghilyo. Wa ka na'y sulod-sulod ba sa pagsulod sa palasyo aron mamati sa ebanghilyo. Nga karon, katong imong gisgutan ka ganina nga matod pa gani nimo nga asa naman ta modulog buhing bato nga patay naman kuno si Uba, patay na pod si Kristo, patay na pod ang Espiritu Santo. Mo day na imong giingog buhi nga bato. Ang imong kahimtang samara nga nibuwag sila si Makarayo. Unya pagsuito na moingon ra ba nun, dili nami manumbaling nila kanamo kuno sa argumento. Busa sa mga tao nga dunay magpaabot kanato og message nga bahin sa pag-entertain unsa may nangabati, ang amo lang ipahibalo mao ni. Wala nay lahin pang entertainon panamo labi na sa tinubagay. Ngano man makita na dili na mistil pang unsa pa musalga patag lantugi, musalga patag debate. Pero sa miaging programa nila sa Power Radio sa Villanueva, alas 5 sa hapon ngadto sa alas 6, may gibuhat siya nga gibilin nga wala kuno'y mabasa sa Biblia, Brad Ron, Brad Deber, Brad Arman, nga hawa kuno sa katalagman. Matod pa ni Makarayo, di pares ra silang kabuot ni Boy Ortega kay ngano
O gusto pagkabuot si Macario, Brad Ron, Brad Deber, Brad Arman, magpabilin tas Macario sa PBCM kamo man ay tugon ni Master. Tinuod. Lamang ang pagtulunan ni Boy Ortiga, basig madugay mag-ipon mo ni Macarayo, lahi po ng imuha. Karon ang atong sosyon, unsay puriba nga nagsulti gyud niya na si Macarayo, Brad Ron, nining atong gipamahayag. Atong pabinawo ng bahayag ni Presidente Spadim Reverend nga mao si Macarayo nga siya na mahayag nga iyag yung gi pangusgan o iyang gi ingon nga wa gyud mabasa sa Biblia nga dapit hawa as katalagman. Ni atong paminawan. Busa diri sa PEDM, kini nga gibasa nato sa nakasulat sa Biblia mao gini ang mahitabo o dangatan sa mga butangan niya sa kalibutan ug ang mga tao ug ang kalibutan pag-abot sa adlaw unya sa paghukom. O pag-abot sa adlaw nga gitakda sa Dios nga tumanon pag-abot sa tukma nga panahon. Basta ang ikatulong-tunglo mao kini ang atong atubangon. Mao kini siya ang makapahimong way mahibilin sa kalibutan. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Hunahunao nato sa Biblia walay mabasa nga naa diha nga gawas. Dunay dapit nga niya sa kalibutan nga gawas sa katalagman. Biblia ang basihan. Walay mabasa sa Biblia. Sa Biblia walay mabasa nga naa diha nga gawas. Dunay dapit nga niya sa kalibutan nga gawas sa katalagman. Biblia ang basihan. Walay mabasa sa Biblia. Basa nga dunay dapit nga hawa sa katalagman pag-abot sa adlaw nga laglagon sa Dios o hukman sa Dios ang tanan mo atubang sa Dios. Brad Ron, Brad Arman, Brad Deber, nang hagit pas Macarayo, basa. Og nay may mabasa nga dapit nga hawa sa katalagman. Katumbas usab sa pangutana ni Boy Ortiga siyang komento nga wa kuno ta katubag. Unsay wa katubag, di ka man di ay kabalo. Amotog nag-eskwela ka. Atay mura kag maglukdog yung kalubasa aning kalakiha ba? Itlog ang labas nimo og nay kanang gitawag mag examination. Karon no, kay gikuha namo ning ehemplo sa kabahin usab nimo kay ngano naglain man ni sila kay wa na lagi mo sumada sa pagkwenta sa kinintahan ni Master. Nya ni agi magkag PBCM. Na karon ang atong susihon wa bagyod magpamatuod si Macarayo ni adto wa pa siya magpuasa brethren. Si Macarayo wa ba siya magpamatuod nga dunay dapit yun nga hawa sa katalagman brethren nga iyang gitudlo. Nagpamatuod Reverend ug matud pa nimo sa wa pa magpuasa nagpamatuod siya sa to pa epekto to sa human nga nagpuasa siya mao tong iyang gipaningil basa sa Biblia. Kung nabay mabasa nga dapit nga hawa sa katalagman kay human na magpuasa sa to pa delikadong epekto de pag magpuasa kay mautro naman dayang sinultihan Reverend. Pero sa una iyang gipamatudan nga nagay dapit nga hawa sa katalagman. Pero din siya nagkuwag basihanan brethren. Atong paminawon Reverend ang iyang pamahayag kay ron atong madunggan og haay nagikuhang Pero basihanan. klaro yun nga, ang iyang basihanan, kung atong review, gikan kuno ni Master. Gikan Karon, ni Master. Gisupak na niya ang prinsipyo ni Master. Paras ni mo Boy Ortiga, ni atong patalingugan. Okay. Busa, sa balaang kasulatan, ang yuta di ay mo pabilin. Busa, sa balaang kasulatan, ang yuta di ay mo pabilin. Ang mga kaliwatan lamay magpuli-puli. Moabot ang laing kaliwatan, moagi ang laing kaliwatan, ingon ni ana ang nakasulat sa Biblia, sa atong nabasa, nga gilatid sa balaang kasulatan. Pero kung ang yuta magpabilin man, dunay panagna gyapon sa Biblia, nga ang panagna ang yuta mahimong walay sulod busa, ang mga ania sa yuta maulamang di ay ang mahanaw di sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Atong nakita, brother, nga naagyo di ay yuta, nga hawa daw lagi sa katalagman. Ang kaliwatan kuno magpuli-puli, pero naitag na sa Biblia nga ang sulod sa yuta mawala, pero naay dapit o yuta nga magpabilin. Unya, dili man siya makawali ni brother, ugwa na tulo You na. Kay si Master nagsugo man nga himuon siya nga mahimong ministro tudluan, pero sa nadugay na luwason nuntas padim bradron imbes ang kaluwasan diri sa PBCM. Para ni Boy Ortiga, imo ming ipabalhin boy, di na hinon mi maluwas anang imong kalaki. Katumbas na sa gisgutan ni Macarayo nya makita men nato sa unahan nga basta gani magwali mi kana gitudlo na ni Master.
kanang bahina nga iyang gisgutan. Pero Brother Man, sa Biblia ningon man gyud siya nga walay mabasa, basa. Tinod ka Brother Man, walay mabasa? Dili ka na tinuod, Reverend. Kung dili tinod unsay imong itawag niya? Bakakon. Aw di ay. Ang priba nimo Brother Man? Niyari, babasa na to ang preba dinhi sa ang Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Sa Isaias, Kapitulo 32, ug sa versikulo 18, gingon, ug ang akong katawhan magapuyo sa usa ka makigdaiton nga puloy-anan, ug sa mga puloy-anan nga gawas sa katalagman sa mga pahulayan nga malinahon. Oy, to Mga ana. kanirib. Makarayo versus Makarayo. Mo lagi na resulta lagi Reverend sa pagpuasa sa dihang nagpuasa pila ka adlaw abtan pag pila ka bulan wa na naghimo nag mga tinumo-tumo nga mga imahinasyon. Miingon na mo challenge na. Ipabasa pa sa Biblia kung nabay dapit nga awas katalagman. Walay mabasa sa Biblia. Basa nga dunay dapit nga hawa sa katalagman. Pero sa unang wala pa magpuasa, ang nagtudlo gid nga nagi dapit gid nga hawa sa katalagman. Oo. Unya challenge man ka unsa may og i-condition bitaw ni punggak ng argumento mo. Ingon ka nga walay mabasa sa Biblia nga hawa sa katalagman. Unsa man ning gibasa ni Brad Arman? Karon na lang tawgon ka ni Brad Arman og buton o bakakon. Oh. Na kung si Makaray kutong iyang giingon og gipun-an pa to niya Brother nga basaha. Og makabasa mo patya ko. Na, Ana, sigurado. di ka mabuhi. Mo ni gitudloan ni Ang Reverend. makita lungo na. Oho. Ha? Lungo na nya madugay ilubong na kay magpapatay god. Oh. Kay paniguro ko'y mabasa sa Biblia labihan matud pa ni Brother Arman sa Brother Arman. Bakakon, Reverend. Labihan ng imong gitudloan Reverend kay challenge na minong ka. Ang tinudloan mo challenge naman sa nagtudlo basa sa Biblia. Oh. Ug naabay mabasa nga dapit nga hawa sa katalagman. Busa sa atong prinsipyo brethren basta na ay mangutana nato suli-sulion ang ilang pangalan at ug gihatagag pagtagad brethren kay kung naay puparihos sa ilang pangutana brethren sa hunahuna di makapabukat ta sa ilang mga kaisipan brethren. Ug ang ato sa mga tumong nga mapabalik kay si Kristo sa unang panahon gusto niya nga kung dunay mawala sa iyang karniro nga usa biyaan niya ang kasiyaman ug siyam iyang pangitaon ang usa para maipon nga mahimong 100 na sila. Tinuod ka na Reverend. Mausab sa atong gihimo brethren nga atong gipanglansangan sa ubang dapit ang ilang mga pagpamatod kay di ta gusto nga ang mga kaigsunan sa PBC malimbungan nila brethren. Ikong malimbungan kung mamati lang sila siguradong mahibalik sila sa matod nga dalan sa kaluwasan brethren. Hain ang priba nga mo kini usab ang atong gibuhat nga prinsipyo nga pagpapangita o pangitaon katong mga nasalag na brethren. Okay, sa dili pa lang ko basahon ng Priba Reverend ato sa dungagan ng pagpamati sa pahayag ni Makarayo nga gikan gigikutlo sa okay. magtutudlo katong ingon ba nga nay dapit gyud nga hawas katalagman ba. Maayo. Kay ato manggi ingon nga Makarayo versus Makarayo. O katong gingon niya nga wa gidapit nga mabasa sa Biblia nga hawas katalagman, nabasa naman sa Biblia gibasa ni Brad Arman, dungagan pa ginato ni Reverend gikan gyud bungaga niya nga gikutlo niya ang pahayag ni Master, ebanghelyo ni Master nga naagi dapit nga hawas katalagman. Na kung si Master brethren tinuod nga ilang gidala nga Divine Master kay di narba pud magdala ngalan kay Divine Master kuno. Kinsam nang mastera ng inyong gidala. Mao Di na. demonyo na. Oh, mao na among pangutana. Kay ngano gisupak man nimo ang Master. Oh. Ikaw gani brethren, matod pa nimo Makarayo Versus Makarayo. Gisupak niya ang iyang pagka siya brethren, si Master pa baka. Ya atong patalingon ka. Okay? Nga akong nakpon, diha ko musulod sa pagpasabot, diha na ko ipasulod ang Bangilyo Master. Unsay gisulti, kaganiha ang mana kinahanglan og ang gitudlo dili ibutang sa bulsa. Ang mana kinahanglan og ang gitudlo dili ibutang sa bulsa kung dili imong ibutang sa ngano man gihatag na para pangkaluwasan. Unsay gibuhat nagpabayan-bayan ang misyonarya. Kaganiha gidakop ko ang istorya bisan kaganiha nga naglingkod ko diha. Unsay gidakop ko kinira. Niingon siya sa diha nga kwan hilak nagampo Master tabangi ko nga makabiya ko aning dapita. Kay gusto siyang muipso kay muadto siya sa dapit nga wala didto adtong dapita. Now naibalo naman tas dapit asang gipanungpa ni Master daghang dapit sa tibuok kalibutan. Daghang dapit sa tibuok kalibutan. Kinirang dapit nga magpabilin tas PBC gipanungpa ni Master tawa sa katalagman.
Bired gikotlo gikan sa pamahayag ni Master sa ebanghelyo nga dunay dapit nga hawa sa katalagman asa gitudlo dinhira kinirang dapita asa man nagtudlo makaredo sa Danau diha na sa barangay San Antonio PBCM compound si Master nagingon dirira kinirang dapita hawa sa katalagman. Busa dili ikatinga bradron, masakit man pero dawaton gud. Nga naghisgot ta og demonyo na kay kung si Master mauman ang atong Espiritu Santo nga gila unya mao puy ilang kopya-kopya bradron. Unya nadugang pangupya, musupak na diday mo demonyo. Oh, basig ilang ipa-English nga ay lang ing nagdemonyo kay medyo klaro ra demons lang. Ha? Namuot na karon katong akong giingon brethren nga maong gikugihan nato kay para mahabalik ang ilang kaisipan sa uban nga mga nasalaag brethren. Okay. Kalakip na si Boy Ortiga kung musugot siya brethren pero ato mang nikita nga murag broken tuhon man kaboy. Niya. At nung basahon Reverend Luis Mateo kapitulo 18 bersikulo 11 ngadto sa 14 ang pagbasa o ni atong mabasa. Kay ang anak sa tao mianhi sa pagluwas sa nawala. Unsa may inyong paghuna-huna? Kung ang usa ka tao may usa ka gatos ka mga karniro, ug ang usa niini mahisalaak, dili ba niya biyaan ang kasiyaman og siyam diha sa kabungturan og mulakaw siya sa pagpangita niadtong usa nga nahisalaag? Og sa makaplagan na niya kini katong usa lagwar nga nahisalaag sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga ang iyang kalipay tungod niini labaw pa kay sa kalipay niya tungod sa kasiyaman og siyam nga wala mahisalaag. Busa dili kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit nga mawala bisan usa niining mga gagmay. Busa klaro brethren, matod pa nga busa dili kabubuton sa akong amahan nga nasa langit nga mawala bisan usa niining mga gagmay. Kung doon na day mawala brethren, yawa nang nagpawala brethren. Kay mismo ang atong Ginoong Kristo, puriso nga katudong kasiyaman og siyam iyang biyaan brethren, alang lamang sa pagpangita Brad Arman yadtong usa Nga nawala. nga nawala. Busa mao na nga kita usab nagpapasabot ngadtos mga karnero ni Master Bradron nga nangawala, nangasaag nas panghuna-una. Mo na nga gihimo nato ang mga talambagan. Nga dunay panahon nga si Makaray sa una kugi manambag pero nahimo ng tambaganan. Nakasulat ba sa Biblia Brad Arman nga dunay goy mga pukan pod nga magtatambag unya mahimo ng tambaganan? Sumala sa Biblia, Brother Man? Niyari, basahon talang ang priba, dini Sahob 4, versikulo 3, sangtod sa versikulo 5. Sa 3, kingon. Aniya karon daghan ang imong natudluan, o ikaw nakalig-on sa mga nahuyang o kamot. Ang imong mga pulong, nagaagak niadtong nagakapukan, o imong gibaskog ang mga mahuyang og tuhod. Apan karon midangat na kini kanimo, o ikaw naluya, kining nagtandog kanimo og ikaw nasamukan. O, nakita nato sa versikulo 3, matinaw. Anya karon daghan daw ang imong gituluan ug ikaw nakalig-on sa mga mahuyang og gamot sa tupan nagtudlo nagwali na lugar. Sa versikulo 4 gingon nga ang imong mga pulong nakaagak niadtong nagakapukan ug imong gibaskog ang mga mahuyang og tud kay naluya na lugar bradron pero napapabaskog pa. Pero sa versikulo 5 gisgutan apan karon midangat na kini kanimo ug ikaw naluya kini nagatandog kanimo ug ikaw nasamukan. Kay may uban pod nga naluya bradron kay katong nagpapaluya kaniya murag nalabwan ba ang iyang abilidad bradron. Pero kung maluya ka nga nakatudlo na unta ka, unya na'y nakapaluya nimo. Sa Biblia, sa gibasa ganina, dili ka bubuton sa aman nga nasa langit, matod pa ni Kristo. Nga, usa nining mga gamay, mawala. Sa ato pa, ang makapawala di sa atong pagto, kanang mayawaan ta. O na ay nagsungag nato nga yawa. Base sa pamahayag sa atong Ginoong Hesukristo. O base pod sa mga pag-ibanghilyo sa atong magtutulo nga si Master. Busa sa panahon sa mga apostol, kung mahiligas ang ilang igsuon sa pagtuo sama ni Boy Ortiga, mingon ra ba kang si Hiuba patay, mauwaw betaan ni karon, murag itag manglipag hong og asa ka nakabasa sa Biblia, may pay gabi.
Sa mas gingon ni karayo, basaha! O mabasa ba? Wala kami. Basahon gyud namo. Naagyod. Og magdungaw ka, makita gini mo, og di ka butaboy. Nakaroon, sa panahon kang Kristo, Brad Deber, kung mahiligas, adonabay, pagtambagay sa mga kaigsuonan nga matambagan para mabalik sa hustong dalan, Brad Deber? Aduna gyud pagtambag grab kay para nga mahibalik ba or mahiuli sila. Niya ato pagabasahon dinhi sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 1 ingon niini ang nakasulat matud pa dinhi mga igsuon kung ang usa ka tawo mahiligas ngadto sa kalapasan kamong mga espirituhanon mao ang magpahiuli kaniya uban sa espiritu sa kalumo. Palandunga ang imong kaugalingon base ikaw matintal usab. O klaro gitinaw sa Biblia, mga igsoon kun ang usa ka tawo mahiligas ngadto sa kalapasan, nagtinambagay sila kamo nga mga espirituhanon mauang magpahiuli kanya. Ipahiuli ba? Nakaron ang atong susihon karon sa nakapahayag na parte sa atong magtutulo nganong dili gyud may mobiya boy bisan pag ning patay na asan man tag buhi. Gi-explicar mo guna ni Master nga dili na papangitawon. Hay nang puriba ni Bradron nga nagbase ta subay sa ebanghelyo ni Master busa gani may mga gipangkompos kita nga mga kanta Bradron nga sibo sa ebanghelyo ni Master. Ano ya, Reverend, sa pahayag sa magtutudlo nga nalati dining basahon nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao diin ang principal author ani mao ikaw Reverend kaabag pa nimo ning tulibagbag nga sininakwa nga nanas padim. So, makita na to, i-highlight na to, nga naagi din na ang ngalan ni Mr. Nakwa, kay mamay imong katabang. Basahon na to, kay kining mong basahon, ingon nga Biblia kini sa kapanahonan na sa Espiritu Santo, adunay kapitulo o versikulo usab ni ini. Dini ko mabasa, Reverend, sa chapter 4, verse 30, sa pahayag og tugon sa magtutudlo niya. Ako mulakaw ko og walay usa nga makakuyog kanako, bisan pa si Charlie dili makauban kanako. Nga mao ikaw gipasabot ni ning Charlie dinhi mao ni ang Chief Minister nga mao si Reverend Charlie Eugenio. Sa pagpahayag sa magtutudlo dili daw ni makauban pod sa paglakaw sa magtutudlo. Gingon din dinhi, bisan pa kamo walay makauban kanako pero sa akong paglakaw dili nako dadon ang akong lawas. Kay kung dadon nako ang akong lawas daghan man mong mangita maayo nga ibili nako ang akong lawas aron dili namo mangita. Apan ayaw mo kabalaka kay naaraman, gihapon ko, kay daghan mangilog og katungdanan og magpatuo-tuo og magmasinupakon sa balaod. Oh, klaro day Bradron nga mulakaw si Master. Unya ibili niya ang iyang lawas sa tumong Bradron. Kay kung doon niya yung lawas, daghan magmangita, Reverend. Busa ang tumong anong gibilin iyang lawas. O kay matod pa dinhi, kay haron din at kunuta mangita, unya epekto kuno anang paglakaw ni Master nga ibili niya ang lawas, mutungha dayon nga dunay mangilog dag katungdanan. Oh. Unya maghimo dayon mga patuo-tuo. Nato man na og magmasinupakon sa balaod. Mo ni sila si Makarayo, ang ikaw higala. O tanawa, dili naman kuno mi ipagpangita. Na kung mangita pa mi, kanang imong gila nga Espiritu Santo nga diha na nisulod. PBCM na. Unsa ba nimo mo nang mamuot mi ba nga nahawa na ang imong prinsipyo ba? Kay wa may pamati, magbuhat-buhat man lagi ta. Ha? Mura na tag si Makarayo ani, ning kaisipana karon, na karon. Ang gigamit ni Master mulakaw ko. Unya ang gisgutan nga paglakaw, mao man na ang iyang kamatayon. Usa gisulti na niya pero dili ta ipagpangita. Sa panahon pud kang Kristo ang gigamit niya, pahawa. Kay ang pahawa katumbas na nga mulakaw kay nabagoy ni pahawa nga wa mulakaw. Nabagoy may lakaw nga wa mo pahawa, pero nagpahayag ka na sa kamatayon. Hain pud ang ehemplo sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Gisulti usab niya kining sistema sa laing pagkasulti pero maorang kahulugan, Brad Arman. Niya, Reverend, ang priba mabasa nato sa Lucas Kapitulo 22 o versikulo 22. Sa pagkatinuod ang anak sa tao mopahawa, sumala sa gimbutan, apan alaot gayod katong tawhana nga mao ang mga budhi kaniya. O nakita na to, kisay nagbudhi sa atong Ginoong Jesucristo. Si Judas Iscariote.
Kay mo pahawa man ang atong Ginoong Kristo. Unsay gisangkuan sa iyang pagpahawa, di na ay nagbudhi nga si Judas. Di ba ni sangkong kamatayon? Ang gigamit po ni Master nga term, mulakaw. Mo na giingon sa English nga synonym, different word but the same in meaning. Nakaron, niining puntuha, kung si Master mubalik man, sumala sa ato ng himuag kanta ang iyang ebanghelyo, gikompos na to Brad Ron, Brad Eber, Brad Arman. Nabagyod sa atong basahon, nga si Master mubalik, busa kung mubalik, dili ta, pwede nga manduan ni buhi nga, asa naman ta karon og buhi nga bato. Tuod ni pahulay ang buhi nga bato, pero kung imong mangsinultian ang among gamiton, si Master nag-ingon magmubalik, pero kung mubalik, dili pod pare ni dagway boy, o pare dagway ni makarayo, o taas pa ba sa Amerikano, o mubo pas inano, o madiwindi ba ang kamubo, kay kamay mo kuno ng diwindi. Nahin ang puriba, Brother, nga gisulti na ni Master, nga mubalik yun siya. Ni Areb, atong pagkabasahon sa kining ato ang Biblia, Reb, kining naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr., din na ito pagkabasahon, Reb, ang pruibas sa Kapitulo 4, versikulo 217. Ingon ni ini ang nakapahayag din matod pa din ni Master. Wala nay laing dagway nga manudya, kinira nga dagwaya. Dugang pa din Kay kun lain ang dagway nga manudya, kinsa may mutuo, busa timan-i ninyo ang akong sulti. Oh. Napabayla ang dagway, Brad Ron? Wala na, mao nang gitugo ni Master nga kung mabalik si Master, kanang dagway niya, maura ginay manudya. Busa sayop ang giingon nila nga nautro na o si Master dili na kanang iyang gibiling nga lawas mo mabalik. Unya, dugang reverend nga si Master nag-ibanghelyo nga siya mula ko mabalik, ato i-display ang payag sa magtutudlo. Pinagi siyang igay-ebanghelyo, Oo, Brad Ron. kay mao man ni manudya, ang mubalik mo ay manudya. Kinsa may mubalik si Master man, asa man siya mubalik. Anang lawas kay kanang dagwaya man moy gibili ni Master nga timan-i ninyo ning dagwayan ako kay mao ra ni manudya. Tambasahon ni display na to ang ebanghelyo ni Master sa screen para nga ang naglantaw sa ato ang Facebook Live. Aron maghibalo si Boy Ortiga nga kanang iyang gisunod, mao baka po ng dagway ni Master. Okay, atong i-display Sa ang pagka-ending na lang ba og sa sweepstake pa ba? Oo. Ang mga mensahe sa ebanghelyo ni Master atong i-display sa screen atong basahon. Mao niyo, matud pa ni Master. Ako nga migikan, ako usab ang mubalik. Timan-i ninyo ning dagwaya. Boy Ortega, kinsa yung dagwaya patimanan? Dagwaya ni Master. Kay kinirang dagwaya ang magahukom. Oh, nakita na to. Nga bisan pa kato si Pedro Subaylo, Bredron, nga nipanaw na. Nagisgot nga siya na kuno ang katumanan ni Master. Siya na kuno. Niya, membro ba ni SPCM? Ang iyang pagtulunan, Bredron, Seal of the Living God Church. Way kalainan sa gihimong tima sa ilang topiko ni Hermogenes Makaray, Bredron, nga Timbre. timbre sa Espiritu Santo na kung in English na Seal. seal of the Holy Spirit. Timbre, patik, o Oh. English na seal. Maura. Ang ila, Seal of the Living God Church. Now, kita mo, gikan nga po na sa PBC, pero nigingon si Master nga moabot ang panahon nga sila magabuhat sa mga pagpatutuo dayon. Na karon, pusa di na to ikalimot nga resulta lang na nga ang atong susiyon. Ado na ba'y tagna sa Biblia sa atong magtutudlo doon, pero di man abilidad nga kung magtagna ibutang ang ngalan. Doon na ba'y tagna sa atong magtutudlo nga sa iyang pagbalik, nga naa siya sa iyang higdaanan karong naghigda, Brad Arman, sumala sa Biblia? Niya, Reverend, mabasa nato sa Biblia sa Job, Kapitulo 31, ug siyang versikulo 14, gingon, unsa man unya akong buhaton sa diha nga mubangon ang Dios, o sa diha nga siya muduaw, unsa man ang akong itubag kaniya. O nakita nato nga doon na di ay Dios nga mubangon. Buti pa sabot kay mubangon, wala na maglingkod ba doon kay kung mulingkod mutindog man, mubarok. Kana kay mubangon, gi ka na naghigda. Naplastado na itong magtutulo. Wala maunsa, wala balsamara, brethren. Tinood ka na, 21 na katuig, Reverend, kay si Master nilakaw, September 26, 2004. Nya karon 2026, mag 22 years na, karong umabot September pohon. O kanang gingon, og sadya nga siya muduaw na, unsa man ang akong itubag kaniya. Buti pasabot, nga kanang pagduaw mo na ng pagbalik, kay ang iyang dapit, iya nang giduaw. O di, karon,
Naaday sa Biblia. Pero kung mubangon sa Biblia, brother, o sa mga kahulugan, pagbangon, nga kini usa sa tagna sa atong magtutudlo. Busa, mintras di pa mubangon, klaruhon na to ang atong mga binuhatan. Ni Areb, kung unsa ka na, ang kahulugan ni ini, kining pagbangon, mao ka na ang hukom Reb, ato pagkabasahon, dinhi sa Salmo 76, versikulo 9, matod pa dinhi, sa diha nga ang Dios mubangon sa paghukom aron sa pagluwas sa tanang mga maaghop sa yuta. O nakita na to, nga kung ang Diyos mubangon, paghukom na. Pero basig magduda sila, nga ang atong Ginong Hesukristo na kauban sa amahan. Bradon, nabay mabasa nga, kung moingon sila nga, kanang sahub, 31:14, si Kristo mo na kauban sa man, si Kristo ka na kauban sa man ang maghukom, Bradon. Sumala sa Biblia, may ining masabtan ni Aha. Ortiga kay, doon na may Diyos nga mubangon, kay kana lagi naghigda. Okay, basahan ito ang Biblia, Reverend, sa pagsusi. Kung si Kristo bagay ng Diyos, yung kipasabot, nga mubangon niya, buhimo sa paghukom. Sa di ko mabasa, sa Juan Kapitulo 8, versikulo 15 o 16. Mo niya itong mabasa. Kamo, matut pa ni Ginoong Hesus, nagahukom pinasubay sa tawhanong paagi. Apan, wala ako maghukom kang bisan kinsa. Ngani, kung himuon kuman, ang pagpanghukom, ang akong hukom tinuod, kay dili man ako rang usa ang magahukom, kundili ako ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako. Oh, atong nakita nga sa Job 31:14 nga may Dios nga mubangon. Pagsusi nato sa 76 9 sa Salmo, mubangon sa paghukom. Ato ding gisusi kay basig mayon sila si Kristo man na kauban sa man. Nabasa tuod sa Juan 8:15-16 nga sa bersikulo 16 nagingon ang atong Ginoong Kristo. Ngani kun himuon kuman ang pagpanghukom, ang akong hukom tinuod. Ngano daw? Kay dili man ako rang usa ang magahukom, kundi ako ug ang amahan nga mong nagpadala kanako. Timan-an nato bradon nga sa 31:14 Brad Arman, Brad Deber, usa lang to ang mubangon. Basig mingong Kristo kauban na din ang amahan nini. Tanawa boya karon ato ning ipakita. Himuon ka ni Kristo kay kondisyonal man ni Brad Deber nga. Tinuod. Kung himuon ko man mahimo kay dili man siya usara ang maghukom, kauban man ang yaman. Himuon ka niya ang paghukom kauban sa amahan, Brad Deber? Na dili Reb, adunay gitudlo si Ginoong Hesukristo nga usa ug maug kadto ang magahukom atong pagapruibahan dinhi sa Juan kapitulo 8 bersikulo 50. Ingon niini ang nakapayag. Ngani dili ako ang naninguha sa akong kaugalingong kadungganan. Ana ay usa nga nagatinguha niini alang kanako ug siya katong usa mao ang magahukom. Busay Galamboy Ortiga, dili ang atong Ginong Hesukristo na ang magahukom kay dunay usa nga ing gitulo nga dili ako ang naninguha sa akong kaugalingong kadungganan. Naay usa nga nagatinguha nini alang kanako ug siya dili ako ug siya mao ang magahukom. Kung sa 8:15 ug 16 sa Juan nga kauban niya ang amahan, basig ang amahan, Brad Arman, ang usa nga gitudlo niya nga mao ang magahukom, Brad Arman. Dili gid ang amahan, Reverend. Mabasa na to ang priba. Sa Juan lang yapon, sa iyang kapitulo 5, sa iyang versikulo 22, gingon. Ang amahan, dili maghukom kang bisan kinsa. Hinunua ang tanang paghukom, gitugan niya ngadto sa anak. O, nakita na to. Kung hisgutan ang amahan, di man siya mukom, kay gitugyan sa anak. Pag gibasa na to ang anak, dili man siya. Kay dunay usa, natulo man lang na Higalang Boy Ortiga, kanang imong gipasakupan ron. Okay, taon mo. Niya, si Master may nagsaan na mo. Ikaw among tuuhan. Si Makaray naglain man. Amo lugar tong tuuhan. Nga kami nagtudlo nga ang kaluwasan des PBC. Kami naman hinoy. Di na maluwas kay yan naming pasundon sa iyang binatbuhat nga pagtulunan bang hiwi. Og sukwahe, tanarong ko tong way mabasa nga hawas katalagman. Sa Biblia walay mabasa nga naa diha nga gawas. Dunay dapit nga niya sa kalibutan nga gawas sa katalagman. Biblia ang basihan. Walay mabasa sa Biblia. Sa Biblia basaha, nabasa bitaw na uwawan. Nakaron, niya pa, ang atong susiyon, unsa din ang komento ni Boy Ortiga, ato i-display, no? Ang komento ni Boy Ortiga. Ingon din siya, wa man ninyo matubag, oy. Sabad ya, oy. Ang insaktong tubag
Unsaon nato pagduol sa buhi nga bato? Si Hiwa patay na, si Jesucristo patay na, si Master Tomas patay na, asan man ang bato nga buhi aron atong duolon. Natubag namo nga di na papangitaon bisag nag-isgot siya niya na siya kahimtang sa kamatayon mo, pero mubalik si Master. Karon, ang imong gisulti nga si Kristo patay na, among basahon sa nakasulat sa Biblia. Hain sa Biblia nga ang atong Ginoong Kristo patay na gyud, sumala sa kasaysayan. Pero nabanhaw, Boy Ortiga, hain Brother Arman, ang pagpamatod sa Biblia nga ang atong Ginoong Kristo namatay. Diya mabasa sa Juan Kapitulo 19, versikulo 31 hangtod sa versikulo 34, gingon, o kay kadtong adlaw man sa pangandam, ug aron ang mga lawas dili magpabilin sa krus sa adlaw nga ada ipapahulay. Kay kadtong adlaw nga ipapahulay dako man nga adlaw. Yangyo sa mga Hudiyo kang Pilato nga bali-balion ang mga bitiis sa mga taong himalatyon og ipakuha ang ilang mga lawas. Busa nangadto ang mga sundalo og ilang gibali-bali ang mga bitiis sa nahauna og sa ikaduha nga gipanaglansang sa krus uban kaniya. Apan sa diha na sila kang Hesus og ilang nakita nga siya patay na, wala na lang nila balia ang iyang mga bitiis. Apan usak sa mga sundalo midughang og bangkaw sa iyang kilid og gilayon dihay miagay nga dugo og tubig. O karon, sa atong nabasa si Kristo patay na gyud. Dire, may imong gibasehan Boy Ortega. Karon si Hiuba matud pa nimo patay na, asa ka nakabasa sa Biblia? Si Hiuba ba patay? Eh dili. Si Apostol Pablo nagpamatuod ang tinun-an ni Kristo hayan ng prueba, Brother. Ni ang prueba red sa atong pagabasahon dinhi sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 17 ingon niining nakapahayag, karon sa hari sa kapanahunan nga dili mamatay, dili makita ang bugtong nga Dios, alang kaniya ang kadungganan ug himaya hangtod sa kangturan. Amen. Oh. Doon ay gisgutan ni Apostol Pablo karon sa hari sa kapanahonan nga dili mamatay, dili makita ang bugtong nga Dios. Doon na di ay bugtong nga Dios nga kini siya ang dili mamatay nga dili makita. Pero sa panahon sa atong Ginoong Kristo sa Juan 5:37, kinsa kining gingon nga Dios nga wala makita sa panahon sa pagtug-an ni Apostol Pablo? Kinsa kini, brethren, sumala sa Biblia? Okay, basahan ako sa Juan 5:37, Reverend, nga imong gisitar sa pagsusik sa kanang Dios nga wala mamatay, wala pod makita niya. Og ang amahan nga mao ang nagpadala kanako, Atod pa ni Kristo. siya gayod ng himatuod na mahitungod kanako. Kamu wala gayod makadungog sa iyang tingog, kamu wala gayod makakita sa iyang bayhon. Busa ang amahan nga bugtong nga Dios nga dili makita, nga dili mamatay. Mo ni ang gisgutan nga nagpadala kang Kristo ang amahan nga wala mo makadungog sa iyang tingog sa panahon kang Kristo. Kamo wala gyud makakita sa iyang bayhon. Tinuod ba nga kining bayhon napahanuod kini sa atong Ginoong Hiuba nga gingog amahan, Brother, sumala sa nakasulat sa Biblia? Oo red, niya atong pagkapruibahan dinhi sa Salmo 89 bersikulo 15 ingon niini ang nakapahayag, bulahan ang katawhan nga nakaila sa malipayong tingog sa trumpeta. Managlakaw sila o hihuba sa kahayag sa imong pamayhon. Busa si Hiuba ang gisgutan nga bugtong nga Dios nga dili makita, Boy Ortiga, nga dili mamatay. Asa ka nakabasag mamatay si Hiuba? Ang bugtong kini nga Dios gipailaban ni Kristo, brad. Ron nga kini mao ang bugtong nga Dios nga dili mamatay, nga mao kini ang dili makita o wala makita ang iyang bayhon. Okay, Reb, gipamatudan sa atong Ginoong Kristo nga mao ginang amahan dinhi sa Juan kapitulo 17, bersikulo 1 ngadto sa 3 ang akong pagbasa. Og sa nakapamulong na si Hesus nining mga sultiha, gihat niya ang iyang mga mata ngadto sa langit og miingon siya, amahan, ang takna nahiabot na, pasidunggi ang imong anak aron ang anak magapasidungog kanimo. Sanglit gihatagan mo man siya kagahom, ibabaw sa tanang katawhan aron sa paghatag og kinabuhing dayon ngadto sa tanan nga imong gikatugyan kaniya. 3. Og ang kinabuhing dayon mao kini, ang ilang pagpakaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong pinadala. O nakita nato nga ang bugtong Dios ang hari sa kapanahunan nga dili mamatay nga gingon ni Apostol Pablo sa unang Timoteo 1:17. Mao ang atong Ginoong Hiuba. Mao kining gisgutan
nga amahan paghisgot sa atong Ginoong Kristo sa 17 versikulo 3 nga bugto nga Dios. Gipiho ba nga ang amahan mao gyud si Yuba Brad Arman sumala sa nakasulat? Niyari babasa nato sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 10. Wala ba kitay usa lamang kaamahan? Dili ba usa lamang ka Dios ang nagbuhat kanato? Nganuman nga maluibon ang sa tagsa kanato batok sa iyang igsuon sa pagpasipala sa tugon sa atong mga amahan. Oh, nakita nato sa Biblia, Boy Ortiga, wala ba kitay usa lamang kamahan, di bugto nga Dios katong amahan. Si Yuba. Unya ningon ka nga si Yuba napatay. Asa sa Biblia, Boy Ortiga? Muna nga mga mahal lamang tigpaminaw, among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa among pagtubang sa lain na usab nga ikalima nga komento ni Boy Ortiga. Natubag boy o wala? Nakita nato ang imong pagyama-yama. Ha? Busa nagbase kami sa sinultihan ni Master. O mga mahal lamang tigpaminaw, miabot na mga oras no na po ilain niya last na ni nga pagtubag niya nato sa sunod no nga lain na po nga komento mga ikaunom na ni dayon kanang atong paabuton nga pagtubag manghinaot lang mi nga nalamdagan kamo sa kamaturan sa ngalan na lamang sa among magtutulo di ba Master Tomas Dinisinio kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio ug sa kanusab sa kauban nga mga ebanghelista Kiniusab inyong igsoon, Evangelista Brother Dibs Rizaba. O kinisab si Brother Arman Rangkasaw. O kinusab ang inyong igsoon, Ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.